Palit sa mo ti asawa ko. Hey! Ang pahay niya ti pa. Apo, bakit di ka man manaktak? Bakit? Ay na. Papahay niya ti sarsarmingam. Tatay ka pa ilang nga binbinsiran. Ay na, may sa oras mo nga sarsarming. Agisam-isam ita. Apo, bakit? Di ka man manaktak ka, ti. Ampay? Pe, tatay ka pa ilang nga umanisan ita anti sarming. Ang pagbaliwan na tarupa mo. Manipod ede, ingga na tata. Nagalas. Ay na, apo, bakit? Nagalas ko naman ng inay. Ginusto mo, mate, bakit? Kinayat mo, mate. Awan ko. Naapo, bakit di ka man manaktak ka, de? Ay, naapo, agtatrabaho tayo asawam nga kapitan. Ay, naabaw, manaktak ka, mangubublag ka, kide. Ay, naapo, bakit? Apay di mi amaw. Agpapraktisa ka. Sarsarakak, jay kapintasan nga isim ko tatangatawan, bakit? Ay. Tapay mat ko ma. Ay na, apaw, apay di ka man na-informan ba kahit ay, dimpay na amuan, datay latest news ba kahit ay na apo, dahi tati kung kunak kanyam kahit Pada na puro gaming chismis ti amaw ba kahit ay na apo, puro chismis, dagiti aga-apa dito yung barangay tayo, chismis, dagiti aga-asawa nga agsisina. Ay na apo, dahil tati paglaingam gamin bakit? Iso nga dagiti importante nga padamag. Awanan, han mo nga amount. Ay na, apiti ka pa na-inform. Yan yung nga raw. Patulo yun, bakit ti eleksyon tatangatawan? Nangirwaran ti advisory ti kwa. Kumilik, inwarda na di calendar of activities kan bakit apiti ka na-inform? September 28 nga na Oktubre kay filing of candidacy bakit? Iso nga, manulang nga bulanin bakit? Siyempre, agpariili ka bakit? Iso nga, sarasaraki ka dati kapintasan nga isom ka. Isom nga, siyempre, makita dagiti ka barangayan tati inandaw. Stop. Apay, nagpuskol una yan, tirupam lakay. Papay bakit? Napuskol una yan, tirupam, aya. Tanya ko mapay tirupam nga iparang mo kadagiti tattao. Makapanpanunot ka manan nga gayangay nga kapitanan. Di ka lang mabaen. Ako bakit? Siyempre, one turn ko pa ilang bakit. Ay, kaagpariili ka ka. Bakit? Ay, na-focus lang mo nararamidan ti tao mo inog sa uka mo. Apay, adda aya na saya at nga naaramidam. Iti dayti nga terminam. Ado bakit? Ay, Too many to mention. Bakit? sus mio marimar. Asawa na lakay. Ngimpolos. Haan ko nga suportaran dayta nga mapanpanunot mo. Apay, di ka lagbaen. Tanya ko mati parang mo kadagiti tattao nga naaramidam. Apay, nalipatamon, lakay, ta ipalagip ko lang alakay. Dahil proyektom idjay, nga one span only, ngayon pa sementom. Sino ti pinagtrabaho? Sino dagiti inayabam? Imbes nga dagiti tao kumaditi barangay haan. Dagi jay kakabagyam nga taga sa bali nga lugar. May dakagarod nga ibotos. May dakagarod nga ibotos. Dagi jay nakalista diyan titupad. Puro kabagyam. Dagi din ikan kaayuda. Puro kabagyam. Di ka na mabain. Ay na? Apo, bakit? Di ka man mangug-oblag ti kandidaturak. Bakit? Ay na, baw. Ano man dati na sayaat nga nagapuanak. Bakit? Data ka man ang kahit kung tunak kahit. Kasla di ka man nagnumarain. Bakit? Di kinakapitan ka. Talaga nga ikalintaga. Di ka man nga dapay mangub-oblag ti kandidaturak. Bakit? Kakayat mo man win no maday. Agpariili ka. Bakit? Taado pa iti planaok ka. Hinaapaw. Pakawanam timpa dawat mong asawa. Tanya ka mati planom. Ay,
adupay tinasasaya at nga planok bakit. Ay na, nagpuskol ki di tarupam Di da kanto pa'y makikita no dati programa ti barangay, no dati kasaran, at dati natayan, at dati programa di tajem. Ayan mo. Nalipatan dan tupay ti tsurain sa tirupa maun. Makikita ta kagarawd. Dayta mapan makiin-inom ti paglaingam. Ay na? Kalagbain ngayon. Abo, bakit? Talnaaman. Sikat ito man na. Ay na po bakit? Di ka man nga datay manguboblag. Agtal na ka man bakit? Ay na po kaya't mamanwin numaday talaga agpariilikak bakit? Tadupay din nasasaya at nga planok bakit? Kanya ko matiplanom. Ay na. Adupay bakit? Ay na. Katipin nalnalpas di balay ta. Di ta pa'y nakagatang tulugan ta bakit? Iso nga talnaam tangiwa mau. Tanay. Baka mangag na ka, dagiti karuba. Ay,